Lukat ko good. Hindi naman. Hindi na pagkus kapawanan. Grabe kang lakaw ron. Gahapon. Gikan Valencia. Yan namin nag-chat nga na yung mukha agpaw. Mong dari-dari na po dalis pawan. Ano na. Nibak na kusa. Ginuwad. Kumuputo dari. Kore putol. Na isang bunga. Muni bunga ito hanggang sapsapan nga. Dako na. Muni lagi hang balik-balik nga. Muni hang gihilakan. Karon pangitaon na. Nanay mga taga laing nasod gusto mo kaon. Sa karong panahon tagsan na may nagtanong nga ni. Karaanan ni. Kaning pawana, eskwela pa ko na nag-elementary na anan eh. Magagi-agi ko daan eh. Padung mo nagkalingganay. Si anhing timing ko, agtagiza dan eh. Eskwela pa ko, elementary dan eh. At sang classmate si Silsa Antipas, manguha migsambag na anan eh. Eskwela pa mag grade 5. Yan mo niya magilukat karon. Kaya na yun ang inhanglan nga gikaglaing nasod. Gustong kaon. Panahon na magansay bani bunggak sabay bisayang bunggak kagut anang tenged nas kadugay bitaw nga nalata nag ilawom mo ni sa gihubagan pag ikabahong na ang nag bunga na ay Ginoo ko risngag po tong ilong na binaklay. Masaka na. Gigangga. Lukat og. Pau. Kung lagi itong gilukat na madagto. Kaya na akong nitaga. Laing nasod mo. Kaon. Ikan po doon na sa dinig Pilipinas na American citizen na gidlaw siguro. Malaga mga sa unang kabeg pa igagmahilakan. Hangat. Five minutes later. Good morning. Good morning. Naglanan ako. Naglanan ako kay magsuman ko. Pilit kay may taga US. Balikbayan. Order na ako suman pilit. Balikbayan na ikan degree kasin. Dito pa ni sa Amerika ni na nakadong muli ma-order kung si Jaog suman pilit mo niyang gilana na ko para saan bugas dana mo ni servisyo na nalunok na ganun kilid anong hilingod ang pilit bugas na imong gibabad hapit na niya murag na ubos mahapok na wala yung butangan o depende sa mga gamit brown sugar ba sinugay ba mga namin siya ang kabugno no ilalimag saan ilalimag hinagsuman kaya kadro dilaw oh mali kinabuhin magsusuman oh panguha diya ay lahugay ko na rin. Magpili na lagi mo. Avocado ba? Pag-dis. Nada na tanawa ko ya. Kapag ko lagi. Oh, boss. Oh. Oh, panguha diya.
Ay, naglahugay ko na rin. Pagpili na lagi mo, avocado ba? Pag-dis, nada na tanawa ko ya. Kapag ko lagi. Oh, boss. Oh. Diyan na, hangkuan nang gilahugay. Napuan ni murag biko, brown na sugar niya ay tinugay nga kamay ang gigamit ano. Oh, sana magsusuman di ara, nalang nagulit. Sa kagantang, lubihan og siyam kalubi. Mao niya. Wapas ba dyan? Nawas nag-Julie na, bisita, Jol. Good morning. Morning na, kugihan May dato na. bisita na mong kuan, balikbayan. Dato na ning manangan eh. Kato ay luto. Hindi na mong ganda kansuman. Morning na dato. May dato ay luto, hala. Kung mo na, simbayaw pa. Nag-gis na. Gawa sa kondon. Sa kanas mo kunukuan. Ang kuan ba pa, Isa mo na kaganaw. ha? Isa mo na. Kumaila. Ako na yung puto dyan mo kan. Lalo ko kaganaw. Huwag kita na hinihingi na. Ay, kung doon ng mga iklop, na orange man tanan dyan na. Ngit-ngit man. Morning kinahanggal ko sa Asa mali ka rin ba dyan? Alam ka na naman ba? Kilaitil. Ano na? Lamin na nga na. Hiya pa ni, ko rin mong sudan. mama na yung sana ko sa dahan. Iwatan ni Jolie sa ta. Kasi kita ulit mo, Julie. May kon. Bakit hindi ako may pagkakawa mo sa garo? Ala, Sa mga ganda. ba't ba't lagi na rin suman? Ang isa sa bulog, ingon ano. Lamalan May man. Ingon na Wala ba yung sirik ron? Sige ito. Ha? Hinanan pa ko sa dala. Sabi doon niya, oh. Manang noon, may doon niya. Naikwarta na nga, awas na, ha? Kurta din lang kapansong mo na. Ano po nagsakta ni mo, Jol? Oh. Kami dudu. Sila nga no, Paul. May doon sa kwarta ng be, pang-cleanse din ang be. Kortahon. Palit ganing kong bugas. Bahin-bahin. Ay, namot ni. Lang bison-bison ron, di na mag... Palit ka naman kung kal, lagang kal dito. Pinakakal ka buok. Mga anak ko kabuk naman. Ako Ilan, naman. Sa naul. si Atan na nas lumaw ka, bahat mo man tao, sa bugda ko nga duwa ka silog to ang timbang. 170, oh, 270 la. Dito tag 120 naman ang buok. Hindi. Bisa ko na. Kuan man, di man timbangon. Tag binuok man. Minuk magkal dito. Ato ka matos farm. Sa atos. Yan, hindi sila mga Kuan. gabra. Pwede man tag pili. Na may tag kilo ka pin 120. Bukat na. Tag dudu ka kilo na. Mahal. Ito na makoilitson sa Monica. Di man timbangon. Binuok man. Pwede man tag pili. Duli na makoilitson sa Monica. Lagi si Monica o si Atan ning kwento ka nga dako kadyo nga ang gitimbang das bahay. Duwa ka kilo to nga pero ang kanang naibayad 270 na. Di ba? Mas barato. Ito binuok. Kay mo dakop kag dako. 2 ka kilo. 120. Dalang gihapon po ka. Ihawan na dito. Ang ibo nagkatan day, nay. Ha? Inihaw na. Katukatan? Oh. Dito lagi sumangod di palit. Inihaw na balagi. Oh. Di. Karniho na mo daan dito. Ano pag birthday? Sila Julie magkani. Pero brato ito garni kuan. Kanang nai sumat sa isang papa ni palit siya na po kabuk arag sa kakalirong na ko lagi. Kanang napon nagana na. Sa kakalirong na ko kabuk na. Nasa tayo ni mo kaldereta. Dadeghang kuan suman. Luto na. Og ginugan. Watakos magkuhada ninja. Parisa ni nila og ice candy. Avocado flavor. Taga USA. Porte. Utsinta ni. Oh. Audi 30 o 30 o 40. 40. Lagi na. Bye. Bye. Kailan ni 5? 5 minutes later.
ra gilingan na ko. Bunggak lagi tengah sa kadugay oh. Sanang ka pa ni ditibak. Bunggak gaya. Bunggak. Jara, ring ag, harang gisapsapan. Sapsapan na Tingin. Kaning pao. Pwede na ba din maruyahon? Pwede ni maruyahon, pwede ni sumanon. Gendron. Bunggak. Bunggak nag-uwan tungod sa kadugay. Taruh. Siguro na may muna yung hilakan. Muna yung hilakan sa unang panahon. Pero karon lamig na, may tao na. Nilakuan uy. Muna yung hilakan sa unang panahon. Banda nung nakailag makaon ba ni? Magbuli na.